Atong iapil sulod ning santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Pamisa sa kapistahan ni San Pedro Calungsod. Nagpamisa Columba El Camilian. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat from Melissa Melicor. Malikay unta sa COVID-19 si Phoebe sa iyang pagtrabaho sa Luxembourg ug usab si Philip John nga naa sa Cebu. Nagpamisa Kalafi family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa kabaskog sa panglawas, ilabi na kang Regine ug Jonathan Cesario sa ilang trabaho nga malikay unta sa COVID-19. Misa alang sa kalag ni Dominador Senior Estela ug tanang kalag sa purgatorio, labi na kadtong nangamatay sa COVID-19. Sa kalag ni Pedro Leto, Natividad Filipa, Nicanor Senior, Nicanor Junior. Misa pangamuyo alang kang Mariel, Pasita, Philip, Paul, Marge, Phyllis, mga nurses sa US nga exposed sa COVID patients nga unta hatagan sa Ginoo ug maayong panglawas. To all frontliners all over the world, Philip alang sa kalag ni Felipe, Pedro, Marcial, Ernia, Cipriano, Ignacia, Francisca, Lorenzo ang nagpamisa, Picolados family. Magpamisa pangamuyo alang sa maayong panglawas ug sa gasa sa kinabuhi. Alang sa kalag ni Protasio Senior, Protasio Junior, Marilyn Simpron. Nagpamisa Marilyn Simpron Gabot. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, ilabi na sa kabaskog sa panglawas ug hinaot nga ilikay kita sa tanang kadaot ug disgrasya, ilabi na sa COVID-19 karon nga mikuyanap sa tibuok kalibutan ug panalipdan kita ug masulbad na kining problemaha. Pamisa para sa kaayuhan sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga nagantos sa COVID nga unta mamaayo na sila ug di na magdugang ang kadaghanon sa infected ug mga nangamatay ug mawala na ang virus ug mabantayan kanunay ang akong pamilya ngadto sa God the Father, sa Señor Santo Niño, Birhen sa Fatima, inahan sa kanunayng panabang, Black Nazarene, San Vicente Ferrer, San Roque, Holy Spirit, pamisa alang sa kalag ni Vicente ug Vicenta, Dorotea ug Perpetuo o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Alang sa panalipod batok sa sakit ug sa maayong panglawas nila ni Giancarlo Villamor, Maria Tresilia Anyana, May Lilibeth Melicor ug Romeo Melicor Jr. ug alang usab sa kapahulayang dayon sa kalag ni Josefa. Misa pangamuyo nga unta mawala na kining midagsa nga coronavirus, nga mawala na unta ning sakita dinhi sa atong nasod. Pamisa pasalamat sa grasya nga akong nadawat ug sa kabaskog sa panglawas sa akong mga anak ug mga ginikanan, labi na sa ako anak si Almeria Miliorida nga tuwa sa Cebu, sa Sister of Mary nga unta tagaan sa kanunay ug kabaskog sa panglawas. Misa pangamuyo para sa maayong panglawas ni Romolito ug Thelma, mga nurses sa New York ug sa tanang mga frontliners. Misa pasalamat alang sa maayong panglawas ug sagasa sa kinabuhi. Pasalamat pod sa adlaw nga natawhan sa akong mama Francisca Logroño,
ug misa pangamuyo alang sa pagkawala unta ni ining virus sa conversion ug unity sa tanan. Pamisa pasalamat ni Senior Santo Niño, San Pablo, San Roque, San Pedro, Kalungsod, Birhen sa Fatima, Immaculate Heart of Mary, ug pasalamat sa tanang grasyang nadawat, maayong panglawas ug taas nga kinabuhi. Pasalamat sa kabaskog sa panglawas ug proteksyon ug sa mga grasya nga nadawat. Pamisa nga malayo in taon sa COVID-19 ang akong pares tuwa sa Saudi. Misa pangamuyo nga unta mawala kining virus. Pamisa pasalamat ng Senyor San Pedro Kalungsod, Santa Cruz, Senyor Santa Cruz, Birhen sa Simala, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Barangay, Birhen sa Fatima, ug ang Senyor San Roque. Pasalamat sa kabaskog sa panglawas, sa proteksyon ug sa mga grasyang nadawat. Pamisa para sa kaayuhan sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga nagantos sa COVID nga unta mamaayo na sila ug di na magdugang ang kadaghanon sa infected ug sa mga nangamatay ug mawala na ang virus ug mabantayan kanunay ang akong pamilya. Ngadto sa God the Father, Senior Santo Niño, sa inahan sa kanunayng panabang, Black Nazarene, San Vicente Ferrer, Holy Spirit, alang sa kalag ni Vicente o Vicenta, Dorotea o Perpetuo, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa gasa sa kinabuhi o sa grasyang nadawat, nga para sa kaayuhan sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, nga nagantos sa COVID, nga unta mamaayo na sila ug dili na matakod pa sa uban ug unta mawala na ang COVID. O panalipdan kanunay ang akong pamilya sa mga katalagman, alang sa kalag ni Francisco, Valentina, Filomena, Alejandro, Victoria, Eusebio, Nicasia, Eulalia, Miguel, Librada, Maxima, Eulogio, Joaquina, Paulino, Rosa, Anabel, Andrea o sa tanang kalag sa purgatorio. Alang sa kalag ni Mercedes, Marcelo, Chudula, Añasco, Rivera, Bonifacio, Susimo, Maria, Antonio, Jose, Dioscoro, Inuria, Marianing, Brigida, Emilito, Raimundo, Ilina, Lucia, Ninia, Nafe o sa tanang kalag sa purgatorio, sa kalag ni Rodrigo, Felix, Rodrigo, pamisa sa kalag ni Carlito, Lilito, Dionisio, Ingracia, Paulinario, Flaviana, Dionisio, Lucrecio, Leon, Aurora, Vidal, Josefino, Anisita, Anyano, Adelaida, Lucrecio, Vicenta, Georgia o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang San Roque. Maluluy-on uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian, diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayos sa kalag ug lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya kay siya ang among dangpanan, nga tambal sa mga sakit ug mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque,
nga among langit nun nga tambal. Ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis nga dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo. Ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernuhanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langit nun nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua lawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua lawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua lawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sarili mong
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, maghinolso kita sa ato mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kabudakuyamot sa unahuna sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nagamoyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Kristo kaluy ikami. Kristo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Ginoo kaluy ikami. Mag-ampo kita. O Diyos, gawas nga nagtinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan, karon imo pagayong gilipay ang imong lungsod sa dugang kabuhong sa grasya. Sudo nga maluluyon ang imong gipili nga katawhan, aron pinaagi sa imong mahigumong panabang, imong panalipdan ang hapit na matao sa bunyag, o padayon mo pagpanalangin sila nga gibunyagan na. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon ang Ginoong Dios, kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod nga nagbihag kanila, ug tigumon ko silang tanan, ug dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga naa sa kabukiran sa Israel, ug usak na lamang kahari nga magmando kanila, kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mga Diyos ug sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaak sa sala, ug hinluan ko sila, ug sila mahimong akong katawhan, ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari sama sa akong sulugoon nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumalon nila ang akong mga sugo, ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Hakob nga akong sulugoon, ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David, nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila og padaghanon, ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila, ug ako mailang Dios, ug sila maakong katawhan. Unya hisayran sa mga nasod nga ako ang Ginoo, nagbalaan sa Israel, kun ang akong templo anha na sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Salmo Responsorio. Ang Ginoo magbalantay kanako, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo o mga nasod, isang nyaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila, nagabantay siya kanila ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit mutunga sila sa kinatumian sa Sion. Maganayam sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero ug ang mga baka. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw, ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya, lipayon ko ug hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Daghan sa mga Hudiyo nga binuaw kang Maria, nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug bisugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan mo tuo kaniya, ug manganhi ang mga Romanhon o gunubo nila ang templo ug ang tibok nasod. Usa kanila nga ngyan lang Kaypas nga mao ang pangulong pari netong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo o dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad nitong adlaw ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod nini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Judea, kundili miadto siya sa kadapit nga awaaw nga duol sa kamingawan. Sa kalungsod nga nganlang Ephraim, di nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an.
Ang pangilin sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalugsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kay Jesus ug samtang nagkapundok sila dito sa templo, nagpangutananay sila. Unsa may iyang inyong huna-huna? Mutambong baka siya sa pangilin. Ang mga kadagkuan sa mga pari o ang mga Pariseo nagsugo nga kung may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ka tawo nagpakamatay aron sa pagluwas sa makasasalang katawhan. Mao kini ang gihimo o mao kini nahitabo sa atong Ginoo. Unsa man ang hinungdan nganong iya magkining gibuhat? Ang unang bahin sa Ebanghelyo ni San Juan nagaingon nga gihigog mapag-ayos sa Dios ang kalibutan. Nga tungod niini, iyang gipadala nga ni sa kalibutan ang iyang bugtong anak. Unsang hinungdan aron pagaluwason sa iyang bugtong anak ang iyang katawhan. Sa unsang paagi kini siya magluwas ang katawhan, magpakamatay tungod og alang sa kaluwasan sa iyang makasala nga katawhan. Gugma ang hinungdan nganong gihatag sa Dios ang iyang anak. Nganong iyang gipadala ang anak ngani sa kalibutan. O gugma ang hinungdan ngano sa kabahin sa iyang anak, kini siya mihatag siyang kaugalingon nagpakamatay tungod og alang kanatong iyang katawhan. Gugma Musa mausap kini o sa kabutang atong pamalandungan. Kay gihigugma kita sa Dios, kay gihigugma kita sa Ginoo, angay lamang usab kita mupakitang mapariyag sa atong gugma ngadto sa Dios ug ngadto sa atong Ginoo. Ato siyang pasalamatan. Atong pasalamatan ang Dios, atong pasalamatan ang Ginoo tungod ni maong dakong gugma sa Dios nganhi kanato ngayong katawhan. Sa daghang paagi kita makahimo sa atong pagpasalamat sa Dios ug sa atong ngadto sa atong Ginoo. Apan usa sa mga dagkong paagi nga kita makahimo sa pagpasalamat sa Dios ug sa atong Ginoo mao ang atong pagbuhat ug pagtumang gayon unsang kabubuton samahan dinhi sa atong kinabuhi. Magkahimo kita sa pagpasalamat sa Ginoo, pinaagi sa ato nga pagtuman o pagsunod sa iyang mga kasuguan o mga balawd nga iyang gihatag sa tao. Adunay ginaingon, ang tinuod nga gugma, ang ngayon lamang usab nga tugbang nga kinig samang gugma. Diya sa itong paghimo sa ingon, atong gitugbangan ang dakong gugma sa Dios nganhi kanato. Atong gitugbangan ang dakong gugma sa Ginoo nganhi kanato bisan pa sa atong pagkadili angayan nining maong Dios nung gugma. Ang Dios mao ang atong magbalantay ug manuluwas busa puno sa pagsalig mudangop kita kaniya diya sa atong pagtuaw. Ginoo, bantay kami. Ginoo, bantay kami. Alang sa tanang matuuhon, nga mulantaw sila sa kahiusahan, ug kalinaw sa atong simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang kanatong tanan nga naningkamot, nga maningkamot kita sa pagkabuot sa kalinaw, ug kahiusa sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami.
Alang kanila nga sinalikway sa atong katilingban, nga makabaton sila sa paglaom o pagsalig sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa mga masakiton ug himatyon, nga mahupay sila pinaagi sa atong pagduaw ug pag-amuma. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mihalin na, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Amahan tinubdan sa tanan, dunggang amo mga pag-ampo, o panalipdi kami sa kanunay batok sa mga dautan, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-aampo ka mo ng ako ginyong sakripisyo, dawato nuta sa Diyos samahan, magagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimay sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Magagamog tunay nga Diyos, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon, pinagi sa sakramento sa bunyag, niya sa pag-ila sa imong ngalan. Dawatang mga gasa ug mayong tinguha sa imong mga alagad, aron pagbutan mo unta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo o mapasaylo ang ilang mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumanaa kaninyo, Manaw sa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kaya ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imo mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo aron man malimpyo ang among kalag sa mga datang tinguha diya sa mo paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. O busaban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa maghimaya, duyog sila ngway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yutang sa imong himaya, usana sa kaitasan. Daigo na ningani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tupuran sa tanang kasantos. Ipanalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyang paanag, may pasalamat kanimo. Mipikas o mihatag niining at sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag niining at sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagahanap kami kanimo mahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuaga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon o amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniyawan kaniyawag diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita sa bahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namong ina sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, maabot ka namong imong giharian, matuman ng imong pagbuot kini sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa panulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kaninaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoo Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ato ipakitang atong paginigsunay. Panagdait manaa kaninyo. Koraro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Koraro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Koraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimaong koraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, liakwagan mo kalawat kanimo, kapanipamulong lamang o pamayo ko. Lawas ng tuwa ni Kristo, mag-ampik. sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa magania ka uban kanako.
ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, sa dakong pagpaubos, nangamuyo kami sa imong kahalangdon, nga imo ta kaming paambiton sa imong kinaiyang nga Dios non, sa mga imo kami nga gipakaon sa imong santos nga lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanaligdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung namdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.